bukid na po. Nagtanaw. Kuan na mo pa. Nara kung saan nga bunga ay. Limat na po saan siya nga bunga. Pabulas. Palit na kami siya sa Robinson din. Ngayon ako magulang. Tunok kundi ay. Tunok kundi ay yun. Pagpalit na po. Manit tunok. Ito sa Robinson. Kaya gamay pa. Karon na anong daw tunok ani duhanin siya kabuok. Ayun. Duha. Nara. Ako po ni tangtangon daw diri den dakong dagbangag po tangtang aron. May balhin kay tunokon de. No, dagko ra ba dai sa tunok ko? No, tanawa nakita nimo. Kita nimo naro tunok ko. Taas yan tunok ko. Taas eh. Taas. Balhin ko ni sa kural. Sa kural dahil dapit daw. Canberry, ang kani siya. Basta beri-beri ni siya. Kana siya si Kayla. Manitaga. Takob. Ngayon papa si Charlie. Ito asa bukid. Cik. Doble. Babray pare ah. Oo. Ano naman na siya? Doble? I-apil na lang dahil na siya tag 5 makaha. Tag 5 makaha. Kana? Sa tingin punuan. Sa tingin punuan. Ha? Ah, kay dako na kayo. Ano ba? Nang kuan. Sa imabaw. Ang dili day kwaon ang gagmay. Pakwaon pero duha isa. Duha isa lagi. Duha isa ang tanong ang ihap na niya. Pulak ra na siya pulak. Tawag ana niya si Bantay. Si Bantay nga kagiron. Nga daghan purgas. Nga iyang amo maupo na siya sa Kayla. Si sadlok is kanan diri kay kidari tong hulog ang halas ang hadlok nang koron kamat. Sugo na pud ang tanglad. Gagmay pang tanglad. Apa nak Jer? Yang tubig. Katas-katas juga. Katas-katas ng tubig. Oh. Tubig. Kanara isa. Diyan na lang ng isa ron na ikon sa kon. Oh. Bye. Maura to pila rin halin sa mundo. Bigla pa gamay pulak ko.
ulak ra na siya tanan wala pa maroy mi nag-harvest pero man nami sa bukid na pod karon nanguha mi og kaning avocado nga evergreen nara pero gamay ra kay among bunga bahinon rang namo ni wala gamay ra kay sa nga tanan Dako. wala gamay ra kaayo ang among punuan tuara among punuan sa avocado. Tama daw ko kayo. Kanaw ko akong writing book. Hindi daw pahula mag anak sa ang manok ni Roger ay kana dili na ka Roger silingan nagpabuhi diri hello